Yan na po ang gatas, ang gata, may galang, o ihumo. Alam niya, ano? Dito sa CR. Service, ben na ako magluto. What's up, people? And next stop, Mapit na. Pag-asawa na, pasagdanan. Batong ka ba? Hello, good day guys. It's a great Friday today. Her lips like a kid. There. Today is a great Friday. And tungod yawa milingaw na mi karon din ni sa balay ni Panyero among suki. Kung nagsuba-suba mi karon. Hi. Her house. O nagsuba-suba mi panga, tapos isda nga dako, tapos karne. Siguro pa naman ba ng mga kaubang urahit? Oh, karong adlaw magluto pa kami og ginataang tsuba. So nakibalay lang mi din. Mga si Ruby. Charla. Muni sang tagi sa balay nga permite na mong gabosaran. Og magluto mi karon og sa may tawag ni Bicol Express. Bicol Express. So atong ingredients, string beans. Siyempre ang gata. Okay, na gata. Tapos atsa. Tapos Bombay. Parahang, butangan og si. Anong si? Tapos butangan na mo og karne gamay. Okay? Ay, naman sila. Hi! So, nagutan na namo ang kuan karne. So kana. So, napa ang mga lamas, ahos, Bombay, at san. Lamig ilan ni yung mga pots. Pero medyo bata pa ni siya kay mga first year high school pa lang. String beans. With durian. Binasplay durian ko. Og na ang kaban ng buros. Nadako na ito. Okay guys, so ayan na. So among ganang ko rin mong kalano kay ilaw. So ayan na. Tapos na ipauga, magsugon rin tag-gisa. In English, we will saute the ingredients. No, you saute this first. Ayan na. So medyo ni dry na siya. Dry na siya. So batatog oil gamay. Gamay lang para medyo mahilis na to gamay ang tambok. Oh well. Oh, gamay lang. Okay. Oh, hop. So, para kanya itong mga tungod kay grabe man siya mga fats. So, pailisan na to gamay. Alright. So, biyaan din nato siya og mga 2 years. Dugay rin mo mag-graduate ng mga anak mo. Okay. So may lang gini mo nga ang kusinero dili tagya sa balay kay kabalo asa mo ko sa mga luwag. Dara. Ay, so my God, yan ang luwag. Diyan lang gitayo ha. Ulog. Hindi na mag-uwi. Dali ra kay ni sa lutoon mga igala. Dan, luto na. Na, so, pailiso sa nato sa gamay para kuan sa mantika. Okay? So, naman mi karon sa Silver Creek, so muli sa Migbugo, balikan na.
Siya may nung sa akong ano. Guys, kung siya may tamo sa ako, paliw lang kayataan. Kaya ako ano. Pagka matumangay tayo ito, ibahin-bahin natin ito ako. Perfect. Daddy, come on. Nice. Ali, Daddy. Nice. Sabi na ko ba? Alright, ito na. Medyo nikwan na gamay ang oil. So na mantika. Ay, nanamo mga customers. Nangabot na mo mga customers. Nara sila oh. Ayun. Hi, people. Okay, back to my cooking show. Sa unang panahon na remember ko, ang gitudlo sa ako unahon ang ahos. Karon day unahon ang Bombay para di daw kayo alap ka. Ayan. So unang Bombay. Kamay lang kumot ano di ba mamling? Kamay lang tubig. Kanang nandan ni Diyos sa pagkakumot mo. Kanang nandan na ni Diyos sa pagkakumot. Katong baul na gamay. Kana. Punuan? Abi na mo si Sir Dud na ya sakyanan lagi. Si, na birthday. Ikaw lang iyang auto. Kini nga bawl mamling. So after ani, Okay na to ba? Sa tubig. pag medyo transparent na siya, ang ahos dahil isunod. Ayan. Medyo mahal ng kilo karon sa ahos o Bombay kaya padulong na December. Pagumandayon ang atong atsan. Yapin na to ang sin. Hoy, ni mga durian tots. Ay, yung baby. Ayan. Pagumanani, salt and pepper. Alam mo siya pastel na durian ang feeling. Durian siya tanong. Ang pinyato ay durian nilabot. Hala ko eh. Pagkauna na eh. Hala ko eh, si Sir Bern yung nagluto. Salt, pepper. Uy, Bida Express! Yay! My favorite! Malay crab. Tungod kay paborito na ilabay nato niya. Ano ka mamling ka pa nagluto na. Okay na. Asa na? Kuy, ginuko ka lang ay ba? Mga 20 minutes pa. Yan na po ang katas, ang gata, may galang o ihumog. Alam niya, no? Dito sa CR. Sir, wish ba na ako magluto niya na. So, wish granted. Ayan na. Eh, wala na siya. Wala na. Kita mo siya glubi. Pwede ang board ka ng espada. Labuyo. Okay, so ato na siyang takluban. Tapos balikan to 2 years. Okay? Graduate og high school sa akong anak. Iban. Go. Tadaan guys, tanawa, palihog lang. O yan. So gihulong na namo ang string beans ganina. Kung medyo okay na siya. Salt and pepper, medyo lang halang na siya actually. Itong tilawan. Salt and pepper to taste. Kinsa ko. Kaya na eh. Kung may lami, iyabo na naman sa lababo. Perfect. Sarap. That's it. Igo man sa itong shadow, no? There you go, ang atong Bicol Express.
We are ready for our food. Kinilaw, sinugba, iso, inununan, Bicol Express, Dargat. Perfect, baby. Mwah. Rancel. Let's see. Oh. Ato di kay ko. Quality.